Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Ignacio de Loyola, usa ka pari. Founder ni siya sa community sa mga pari ug religious nga Jesuits, famous nga naghatag og dakong kalig-on o pagsabwag sa atong tinuhuang Katoliko. Natao ni siya mga October 14, 91 ba to? Niya namatay ni siya mga 1596 ba to? Basta ang iyang edad ani mga 64 years old pagkamatay. Puparihan ni sila ni San Agustin o istorya. Nahimo ni siyang usa ka sundao nga promising kaayo og career. May ni siya musugal, ambisyoso, hambugiro, niya may pagka womanizer sa kunone, niya hangtod na samdan siya og grabing samad panahos gubat, na confine siya dito sa balay, dito siya gitambalan o wa may laing basahon, hilig man siyang magbasa-basa gyud. Gitagaan siya sa basahon sa mga santos. Nabasa niya ang kinabuhi ni St. Francis of Assisi, nila ni San Agustin, St. Dominic, ug nangambisyon na siya nga moparihas nila. Pagka-convert na niya, nahimo siyang usa sa mga inila kaayo nga naghatag og kabalaan sa kinabuhi, labi na gyud sa iyang spiritual exercises nga karon famous kaayo nga Ignatian spirituality. Niagi sad miana kanang 30-day retreat diin ang atong kaugalingon ba ato yung usisahon in relation sa pulong sa Ginoo dias Biblia. Busayam po nato nga unta sama ni San Ignacio muipikto unta ang conversion of sinners back to the fold of God, og mahatagan unta og kalinaw ang tibuok kalibutan, mahunong na ning gubat og mga kagubot. Ang ato sang mga benefactors and donors, labi na silang sigig palit og slots nato para sa atong kumbinto, tagaan usab unta sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panig-ingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya si Moises o milugsong sa bukid
dala ang duha ka papan nga tigpahinumdum nga may sulat sa luyog-luyog. Ang naghimo ni atong papan mao ang Dios, ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliang sa mga tao ug miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahog nga ingon og ubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili ka na kagahog sa kadaugan, ni kagahog sa kasubanan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo, ug nakita na niya ang nating baka, ug ang mga tao nga nagsayaw, labihan niyang sukuan. Gipusdak niya ang mga papan nga iyang gidala, ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang tanang baka nga ilang gihimo ug gidauban kini. Unya iyang gidugmok o gisago sa tubig ug gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo kanimo niining katawhan nga giangin mo man sila paghimo niining makalilisang sala. Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako, nasayod ka bitaw nga gusto kayud sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himui kamig Dios aron maoy mangulo kanamo, kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dada nga ri kanako ang inyong bulawan, ug busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giit sa ko kini sa kalayo ug mitungha kining nating baka. Pagkasunod adlaw si Moises miingon sa katawhan, nakahimo kamo makalilisang sala. Apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pag madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayud sa sala nga nahimo niining mga tawhana. Naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasayloain taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako mao'y akong papason. Karon, lakaw, dada ang mga tao sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel, magiya kanimo, apan inig abot sa hustong panahon, silutan ko gayud sila tungod sa ilang sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang atong mga katigulangan naghimog baka dito sa Horeb, ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga mukaog balili. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Nalimot sila sa Dios,
nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto, katingalahang mga buhat dito sa yuta sahang, makalilisang mga butang dito sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Unya mihisgot siya sa pagpuog kanila, apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpoy-poy sa iyang makalaglag nga kapungot. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Haleluya, haleluya, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Hangging harian sa langit sama sa liso sa mostasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma, o sa pagtubo na sa maong binhi nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab og laing sambingay, hangging harian sa langit sama sa igpapatubo sa paan. Gikuha kini sa usa ka babayi ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mugamit ako mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihulagway na usab sa atong Ebanghelyo unsaon pag sinati nato sa langit dinhis kalibutan. Kining gitawag og gingharian sa langit o gingharian sa Ginoo. Kining gingharian sa Ginoo naa diha ang tinuod ug way katapusan nga kalipay. Nya kini diayng kalipay labi na dinhis kalibutan, mura din siya og tanom, mura sa ni siya igpapatubo sa pan nga dili
diha-diha dayon inanay na ay process of growth. Kabantay ba mo inigtubo sa tanom, makakita mo nga naglihok siya, nagtubo, makita. Makabantay mo siyang tubo, ana. Hindi man mo mutubag, wala mo mututok anang tanom. Tutuki ba ang tanom ba, mag-anam ba siyang tubo, makita ba ni mo ang gatubo siya? Di mo hapit makita Pero mubiya ka niya, karong adlawa, imong nakitaan, usara ka bukdahon, niya mubiya ka. Igsunod adlaw, imong tanawon, muduha na. Pero mag-apong yung kaniya, kay gusto ni mong mutubo dayon, magduka ka, di ka kabantay. Pasabot di ay, nga dili ta magdali-dali, aron ta malipay aning kalibutana. Mga bitanang agitudlo ros mga tao, kana magyong ana ba, one click ba, nya lipay dayon. Muna wa nakakauyon si imong buhok, suod lang kag parlor, igawas nimo, bago na kag buhok. Ganahan kita ana. Igsuod nimo parlor, igawas nimo, bago na kag kuko. Igsuod nimo, igawas nimo, taas na kag pilok. No, mo na yatong gusto. Nya wa ka kauyon sa imong bana, text lang kag lain, nanakay bag-ong bana. Usa lang ka text, at text away. Wa nakakauyon sa imong asawa, text lang kag laing babae, usa ra ka text, nana dayon kay bag-ong asawa. Mao na ri atong gusto. Nya di ta kasinati ana og langit. Si San Ignacio kamanghuran ni siya sa 13 ka managsuon. Ma-imagine nato kung unsay kalisod sa ginikanan nga 13 ka buk-anak. Paminaw po ang ika-13, makaingon ko, sus, Ginoo ko kada kong problema ani. Ika-13 naman Pero kay giantos man, gitagaan maghigayon nga motubo si Ignacio, medyo anak pa gyud ang iyang pagtubo, kana bang murag may pagkabuangon ba? Dili siya ba Diyos nun? Pero naalagi pa ilog nga giatiman lang gid siya. Niabot yung panahon nga napahimuslan siya sa kalibutan, nga matod pa diri ang usa ka kahoy nga gitawag og mostasa, inigtisok sa liso, gamay kay nang lisuha, pero inigtubo na anha na manugdon ang mga langgam, magsalag ang mga langgam, mupasilong na tas landong ni ana. Mao sa nahitabo ni San Ignacio sa de Loyola. Pag hingkod na gid niya, diha pa nakita pagkamapuslanon di ay sa ika-13 nga anak. No? Kinsa ninyo dinhi ang gustong mga anak og 13 ka buok, ta sa kamot? Ang ni Isa sad wala naman sa kapuslanan, wala na. Ang ni Isa ba wala na sa paglaom. Ambot lang og naamoy anak. Congratulations kung motudlo mo sa inyong mga anak karon, kay mga tiwasono naman mo kasagaran diri naong kanang inyong mga anak o inyong mga apo tudlo naayaw gyud kana bitang mura dayon kag ma-discourage kung daghan nag-anak. Imagine Ignatius of Loyola, ika-13 kamanghuran, nahimong banggiitan nga santo og naghatag og kanindot sa simbahan pinaagis mga Jesuits. Ang mga Jesuits mo'y nagtukod anang mga educational nga mga universities sama sa ning ato dinhi Ateneo de Manila. Kasikat ana nya seminaryo, mga formasyon sa mga pari nya naa pa gid nila ang kanang mga counselors, family counseling, may kay sila ana, pastoral missionary works, may kay sila ana. Tungod na ni Ignatius, ika-13 anak. Nya dinis atos Pilipinas, kahinomdom mo ni anhing
Cardinal Jaime Sin. Cardinal Sin ba? Kinsay nakailang Cardinal Sin, nakadungog, taas ang kamot. Oh, grabe kay ito, Cardinal tos Manila. Motoy hinungdan nga nahitabo ang IDSA 1 o IDSA 2. 1986 ba itong IDSA 1? O niya, year 2000 or 2001 ba itong IDSA 2? O, ana. Siya gyapon ato, sikat kay ito nga pagka-kardinal. Kay bawo mo og ikapila siya. Anak. Taga-kuan man to, taga-Kalibo, Aklan. Wa mo kay bawo? Mo lagi na, di man gud mo magsusi-susi. Kanang atong pagkamaritis ba, ato sa nang gamiton sa tinarong, ay kanang ato sang hinumduman ang mga kinabuhi sa mga banggiitang tao nga nakahatag og nindot bas katilingban. Si Cardinal Sin, 16 sila ka managsuon, usa ra ka inahan, usa ra ka ginikanan, usa ka inahan, 16 sila ka buok, ika-14 siya nga anak. Niya at timanonon pagyud kaayo kay asthmatic siya. Asthmatic ba kanang di magsilbi og patrabaho og uma kay mag-uuma man to sila. Di magsilbi kay asthmatic. Ana galisod kada diyot-diyot lang atimanon, diyot-diyot lang ma-ospital. Pero tanawa nahimong kardinal, nahimo pagyong reformist sa atong nasod, naghatag og nindot kaayo nga historical record sa atong nasod. Ingon ana, mauna siya ang gitawag og patience endurance or patient endurance, ang pagkamapailubon nga magpaabot hangtod makabot ang gingharian sa langit. Ang atong mga santos nagpakita gyud aning paggamit aning virtue of patience. Kasagaran sa mangumpisal nako, moingon din, mubo kay kog pasensya pader. Mubo kay kog pasensya. Masuko dayon ko. Sige ko na bilingi ay mong tupad. Inataas kag pasensya. Kasagaran, mubo kay pasensya. Hapak dayon. Mao sa to akong anhing mama, mubo kay pasensya, tig-ik lami gamay, piti dayon ana. Sopak la gabay, ikaduhang igham, piti na slatos. Ana. Kusi dayon. Ana, mao man ato impatience. Nya gatuo ta nga kanang impatience makausab dayon sa kahimtang kini manggong goodness, kani bang kamaayo. Dili na siya sama sa kadautan. Ang kamaayo, inanay nga mo paila sa iyang kaugalingon. Ang kadautan, outright gina, bang, ana din na, ang kadautan ba? Pero ang kamaayo, inanay kaya na siya. Mura laging adlaw, maay man ang adlaw, tanawa, di ba, inig silang, inanay, ana. Ang tanom, maayo man na siya, inanay ka ng tubo. Pero tanawa ng lunop, flash flood, di ba? Bang! Kausara ka patay na yun. Kanang makras ang eroplano, bang! Bangga ang sakyanan, bang! Kanang maadi ka, suyop, hay dayon ka, suyop ni mo, hay dayon. Kana yung mga premarital sex, inig, tukhang, suka-suka dayon. Dali lagi kayo. Pero ang mga maayo, buhat, sama nang mo graduate kag kurso, mo agi pa kag kinder, mo agi pa kag grade 1, grade 6, grade ano sa na, grade 10, grade 12, first year college hangtod fourth year, basta kapuya kada adlaw siging report sa eskwelahan. Kapoy. Pero kung pasensyoso ka, maabot gid ka sa anang maayo. Sa unang pagbasa, ang mga tao nakasala katong mga kauban ni Moises. Nganuman, si Moises nag-standby og 40 ka adlaw didto ibabaw sa bukid sa Sinai. Dili na nila makita
dito sila sa ubos. Isa, wa na tay Ginoo. Maghimo na lang tag atong Ginoo. Kay may nang doon na gitay Ginoo. Nakasada yung sila. May gani si Moises kay pasensyoso kayo. Bunga sa to sa iyang encounters Ginoo. Ang sa mayang gisulti, pusdak to niyang unang gisuwat sa Ginoo nga 10 commandments, saka siyag balik, ngayo na sad siyag ikaduhang gisuwat sa Ginoo, unya iyang gihangyo ang Ginoo, pasensyahi in taon kining mga tawhana. Kung di jud ka kapasensya niya Ginoo, ako nalay patya. Matud pa niya, papasa na lang ng akong ngan diha sa basahon sa kinabuhi. Ningon ang Ginoo, dili nako papason ang imongan kay buutan man ka, kadtong nakasala mo'y akong papason, pero kay naaman ka nga mo pasensya nila, dadaan ang mga tawhana ngadto sa akong gisaad nga lugar, pero silutan ginanako sila inig-abot sa saktong panahon. So kining atong pagka dili mo pasensya, musangko nig silot. Pananglitan kaning ato din gibuhat nga sige tagbaligya aning slat. Hinay kayong halin, no? Hinay ba di gusto mo itong kunahon na biya sa tako nga sus ikaugma ka no, nindota kag mahurot na ni kahalin ang slats, pero inanay jud kayo gitudluan kita sa Ginoo nga hinay lang ay kay pagdali kay madagma man ka nang magdali dagan kag maayo, posible man nga madapsot ka, hinay lang na inanay lang, pero nagihalin. Atong gahapon na sa increase sa atong halin sa atong slots. Pila na may atong halin karon sa SBF DAG, niabot na og 37,205 ka slots. Pakpak. Hinay lang. Gikan sa 76,000 atong gibaligya originally, karon 38,795 na lang. Naganang nagkaubos, hinahinay lang. Sige sa magpalit, hinay-hinay sa magpalit, kada semana palit mo ko sa kaslat, hinahinay lang ba? Pero kining akong 4-slot challenge, di ni madag hinay-hinay, kay karon man siyang August 6 kutob, na dool naman lang kinutuban ani, karon namang Domingo. So nanasad tay 4-slot challenge, niabot na sad og 1,143 ka kabuok ka 4-slot challenge. Pakpakan sa gyapon nato ni sila. Ang importante di ay kaning tao nga pasensyoso or pasensyosa maka-appreciate sa matag increase of goodness. Dili dayon mangandoy o kanang dako ba? Dako. Maka-appreciate sa ginagmay nga mga kausaban sa tao. Pananglitan imong bana palainom kayo. Ayaw ingna hunong anang imong inom ha. Ayaw ingna lang ha nindot untag mo hunong kas imong inom. Imong paghubog-hubog. Nya ang imong bana after mga 1 year nimong sinulti ani nindot unta mohunong kas imong inom, imbis makahurot siya og usa ka case nga beer, pila man nakabuok usa ka case 24 iyang mahurot kada semana, after 1 year 23 na lang kabuok. Di ba? Nya unsa may imong isulti, ay praise the Lord, nakadisiplina na gyud ka, at least usa ka tuig nakadisiplina usa ka botelya. Mo nay patience. Pero mo ka, yan inom gyapon ka. Ako na jud gipaningkamutan, nihinay jud ko sa kunin, hinay, may naong nimo, hubog man gyapon ka. Pero wani mo ipapila ka buk botelya ang iyang giinom sa una. 24 to yang mahurot karon 23 na lang. Imong bana nangabit, hunong na nimong pangabit, di ka mo buwagan giti ka. Ayaw, ingna nindot untag mo hunong ka ng imong pagpangabit. So after mga 10 years nimong sinulti, 10 years, imbis nga muadto siya siyang kabit kada semana, muadto na lang siya kaduha kada buwan. Di ba? Okay na kayo na. Di ka mo appreciate na.
Uy, hasta inig tiks-tiks, masuko pa man ka, di na gino na maulian. Pero mayon ka, ay salamat, imbis 4 times a month, nahimo na lang twice a month. Praise the Lord, naagyoy kausaban. After 10 years, nimong pailog niya. Di ka ka-appreciate na. Uy. Tanawa. Wagin mo ana di ay. Mauna hapak dayon, singhag dayon, patay dayon, buwag dayon. Adi jud ka ka-experience og langit ana. Pulos lagi na pressures, pulos kaguol. Muna pailog yun, pailog. Muna ang Ginoo is very patient to our sins. Ako ug ang Ginoo dili pa pasensyoso, dugay na kong gikuha dinhi isip inyong parish priest. Ngano man tungod kay buangon kay kustanan. Daghan kay ninyo dinhi mahadlok na hinuon nako, no? Ana, hasta labi na ning mga kani bang na nag-alagad simbahan. Kulbaan sila nako. Ako muna bias ginawa nako yung paubos mo na gini ang akong pinakanindot nga batasan. Pero paghanag yung maging may lagi igingon kisay mo bisa karon mao ni ay salamat inta. Igpangutana diri kisay di mo bisa ka Padre Siano aya. Unsay akong assignment isip lector o ugma ha ika mo morning hulo Padre Siano na morning patay taan. Ngagas ding singot ba ngagas ding singot. Sakitan biasa ko ana magtan-aw no mura mog mga ratol pero pasensyahan lang gid nako kay after mga 4 years ang katong maningot sa una katong 4 years ago maningot niya mang luspad inig abot na ko dire karon singot na lang wa na luspad di ba that is good improvement ana katong akong mga staff dire nga mupalayo gid nako ngadto ikaon karon mupaduol na sila panagsa labi na sila tuyo nga papirmahan. Muduol na ba basta na ipapirmahan del wala yung pirmahan ni del pirma na salamat muduol na gid in town na gina improvement patience lang sige lingay mong tupad ing na pasensyahi lang mamatay ra ka pasensya lang pailob lang mamatay ra ka pasabot ay lang pagdali aning kalibutana nga mobiya din kasi imong problema mamatay ra ka hinay-hinay lang kada adlaw paduol na gyud ka na sa imong kamatayon and once mamatay ta kita gitag langit pero kung nagpractice tag pailog nga Dios nun wap ata mamatay kakita na tag langit sama sa nahitabo sa mga santos o nahitabo sa mga tao labi na sa mga ginikanan sa mga santos nga pasensyosa kaayo nga nag-alima sila mga anak bisag daghan kaayo sama sa pamilya ni San Ignacio, pamilya ni Cardinal Sin ug uban pang mga pamilya nakaproduce gyud sila mga saintly children tungod sa ilang patience. Manindog ta mga pasensyoso. Mga igsoon, ang Dios nga atong amahan naghatag kanato sa mga giya aron kita makasinati sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang mga Kristohano og sila nga miangkon og mituo kang Kristo motubo diha sa pagtuo ug paghigugma alang sa usag-usag ingon timailhan sa gingharian sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga madugangan ang atong personal nga pagtuo ug muila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga sila kansang pagtuo nagmabugnawon ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka
mapanalanginan og bagong kadasig sa pagbago sa ilang Kristohanong panaad, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, mulahutay diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Nga ang nangamatay nga nakapangalagad sa Ginoo, sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, makadayon na ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, motubo unta kami diha sa imong grasya. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha kanimo sa pangama ni San Ignacio de Loyola imong pari. Kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo niining pangilin ni San Ignacio, o gitugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia diin imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Ignacio de Loyola, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya
nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ignacio de Loyola, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Pasaylo kami sa mga nakasalanan mo. Ugilin mo kami, itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma, kadyusan ang kanimo, kinabuhi iula, aron ka maluwas, kalapasan, kadautan, sa taong ipapas, pasaylog ugma, ihatag sa Diyos. Nung kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang ugma, kinabuhi
Magampo kita. Ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdala unta kanamo nganha sa way hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gingharian sa Dios nga masinati na nato. Ang ato lang gamiton mao gyud ang divine patience, ang Dios nong kamapailobon nga magsige lang gitag appreciate sa ginagmayng tubo sa kamaayo. So salamat sa ning hatag nato dinhis kamaayo nila paambit sa pagpamalit aning atong slots nga SBF DAG. Naapay available nga 38,795 slots, tag 500 per slot. So mamalitag padayon ani, 10 minos usa ka slot kada semana, dali raning mahurot. Ang atong kumbinto nag-anam na sad ka human ang structural. So daghan na tag mga bayronon ana karong sunod nga mga semana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama at ng Anak ug Espiritu Santo.